hapon mga igsuon. So naanasad kita sa atong vlog mahitungod sa pagkinabuhing Kristohanon sa mga batanon. So karon mga ta sa usa sa ako ang usa ka estudyante kay nag-celebrate siya sa iyahang birthday. So arhin na to mahibaw-an kung usa man di ay ang naa sa birthday. Kaon-kaon lang ba? Ang mabusog lang bata? Or naapay mas labaw nga importansya sa usa ka birthday. So karon mga kita sa usa sa akong estudyante si Jeremy sa ako ang ministry, children's ministry sa church. So let's go! Yay! Let's go! Jesus Christ, the Son, and now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Smile na. Smile! Salamat kay kini mo ang ilang ikaw ang nag-iyas kinabuhi Ginoo sa among gininawa. Ako ka nga pagdaygon pagasimbahon Lord God sa ani nga sitwasyon Lord God. Ikaw lamang ang pasidunggan Ginoo. Ang ilaw Dios nga wa kami mahimo kun wala ikaw ang Dios, ikaw ang hari Lord God. Lord, ini kapunon ako ikaw ang pasalamatan sa ang Jimmy Lord God ug kang Gina Lord God nga mo silang giyalan Jeremy. Salamat Lord God. Na ikaw nag-aumon ni mata Ginoo. Nag-ayon ni mo pagsumpay-sumpay yan kung matanya kamo kung gano Lord God. Sakto panahon Lord God nag-aumon kung mata Ginoo. Thank you so much Lord God. Kini mata Lord God, siyang proteksyonan Ginoo. Ang gibadlong Ginoo gihinlan tanang buhat sa kaaway Ginoo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Tugo kini mata Ginoo nga dunay kahadlok niya kanimo. May mo siya blessings sa Lord God sa iyang mga higala. Ubang mga tao. I pray Ginoo nga ikaw magluban ni bata Lord God. Lord, nag-ampo ako nga sa mga katuigan Ginoo nga karon nga tuig Lord God ampo ako Ginoo fruitfulness ni nga bata Lord God. Hallelujah. Lord, nagampo ko Ginoo nga open po ka Ginoo daghang blessings sa Lord God ni malaya Ginoo. Dalaygon ko Ginoo sa katapusan niini nga pagkaon ang pagkagitan. Thank you so much Lord God sa kasing Ginoo nga sa pamilya Lord God nga nagkinuha Ginoo sa pagselebrar Lord God sa imong kaayo. Sa kinabuhi ikaw magaling meaning ang kasong mulawas sa Lord God. May munaon Lord God nga maghatag ka na mo sa mulawas. Kani mo lamang og imong amahan para ni Jesus. Amen. Nantatan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wala din Good afternoon everyone. So we are here today sa sa akong isa ka estudyante. Nag-birthday siya karon. So ingon ani nga mga gathering mga igsuon kuan kani siya kanang usap ko ni siya ka fellowship kung diin magkahiusa ang mga kaigsuonan sa simbahan magka-fellowship you know what I mean, right? Hello. Vlog Aticar. This is our Pastora Maricar. Hello. And the baby inside. Yes, coming soon. Coming soon, abangan. Oh, Chin Chin. Hello. Nana. Yeah, we look alike. Our pastor. Ay, abi na ko Okay, so, karon na ade may question. So, Chin, kay Nadri si Chin Chin. Kung ano siya sa, usasan ni siya sa mga youth sa may question ba? kalapit siya. So, nami pangutana ni Muchin kay naama juga diri na makals mag-give ka. So, nami pangutana. So,
Usa may naa sa birthday, ganun. In your Isip own. usa ka Kristohano. Usa may ang pag-celebrate sa birthday. Ug nganong mag-celebrate mo sa birthday, Chin? Para sa kuha kay tungod kay ganahan jud kong kaon. Joke na ha. So, ang kinang birthday nila lang kinang mingahi ko kay tungod kay kaon ko ganahan ko kaon. Yung birthday is Usa man din siya. isa ni kadako nga regalo sa Ginoo sa aton kinabuhi is a life nga gihatag sa Ginoo sa usa ka tawo nga kinang tagaan og kinabuhi. So para inyo makita ato tawag ko ang birthday boy karon nagaimo Oh, estudyante. yes. Ato pa taon. Student. Dara. Dire. Dara. Dara birthday. So, mao din ni siya ang nag-birthday. Mao ni siya. Kasi nga ni mo lang na. Daniel Padilla. Kasi nga ni mo. Tingnan mo. Jeremy. Si Jeremy, so yung edad karon kay 5 na. So, 5 years of existence na. Yeah. Existence. Basta 5 years old na siya, guys. Wala siya. Oo, mga kaigsuunan di ay. So, salamat sa pag-correction natin. Nina, kay isa sa mga words, mga igsuun, importante sa nga natay saktong mga words or pulong nga gamiton tungod kay ang matag pulong nga magawas ng baba maoy maka-define sa imuha kung unsang kang klase mo kataw. So, anyways, atong ansiran, so aside sa answer ni Chin Chin nga important siya sa birthday usay na sa birthday. Mas nindot mo ka na tas inahan. So karon sa ako lang birthday is usa ni siya ka pahinumdom kung unsa ka matinud-anon, unsa ka kamalan o unsa ka mahigugmaon ang atong buhi nga Dios tungod kay gihatagan na niya og kinabuhi isip kinabuhi nga kita magkinabuhi diri sa kalibutan mapuno sa gugmang sa kalipay. So ang birthday pag celebrate sa birthday is usa ni siya ka fellowship magkaon mga kaigsuunan mamatay sa imong mga kaigsuunan makig-meet ka og new friends, makig-meet ka og mga bag-ong mga igsuon diha sa Ginoo. So, mao ni ana kanindot sa birthday kay aside sa naay kaon, aside sa malingaw ka kay daghang bata, makapag-fellowship usab ka, maka-share usab ka sa word of God, makastorya ka, makahimamat ka og mga bag-ong mga tao. Usa pa sa makahibaw ka kung unsa na ang mga nahitabo sa imong palibot. So birthday is not just about the food, but it's all about the life that God has given to us. So maura na mga igsuon, daghang salamat o enjoy your day. God bless everyone. Mga igsoon, ayaw dahil kalimot sa pag-subscribe o supportari kami sa pag-share sa good news. God bless.